5.2 magnitude nga linog mitay og karong hapon sa Eastern Visayas. Matod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology Confibal's, alas 12:57 nahitabo ang linog. Nasubay ang epicenter nini sa lungsod sa Calpiga sa lalawigan sa Samar ug nasutang tektonik ang hinungdan nini. Namatyagan ang pagtayog sa lain bahin sa Rehiyon 8 sama sa Intensity 5 sa Burungan, Eastern Samar ug Calpiga ug Catbalogan City sa Samar Province. Nakatalaw sab og Intensity 4, 3 ug 2 sa lain-laing mga probinsya sa mga rehiyon. Sa pagkikinabi sa telepono, gibutyag sa labaw sa Calbiga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Ryan Kilatan. Human sa linog, mihimo dayon og assessment ang ilang opisina. Gilibot sa ilang mga personnel ang lain-laing party sa lungsod. Pagsuta kung may epekto ba ang linog sa ilang nabatyagan. Matod ni Kilatan, walay natala nga mga kadaot sa nahitabong linog ug way natalang naangol o baka nakalas. Sa among sir, assessment team, wala namang damages at saka casualties in relation to the linog na natabo sir. Tumawas talaga kami sa among office kay sayo ng mga among opisina. Pagkusog sir, medyo makusog siguro, nag-last siguro yan mga 15 to 20 seconds.